unsay sekreto, Gwen, para mo survive sa BS Abe? Para sa ako is kanang in terms of kanang sa circle of friends bitaw, surround yourself with kanang with people nga kana bitaw pag tinabangay mo Yun. nga para mo pasar kana bitaw mindset nga Dili kay unayon kag irok. yes yan na kana bitaw kanang tinabangay ta ba if ever feel na mo nga feel kanang dili mi maayo ana magtinabangay mi para bitaw kay among goals kanang pasar mi tanan ingana pod. So, kuan gyud ay kaayo no, factor gyud ang circle of friends. Nga kung imong circle of friends kay puro ra sawayon ka or unsa ba kanang ukrayon ka or Napoy uban ibuli nga ka. kanang iya-iyahon pod bitaw mo. Yes, oo. Mas nice mo gud ka nang mag-sharing, share unsay mong nabalaan kay through ingon pa nila through teaching mas ma-retain siya compared sa other nga studying methods nga. Correct. Aside from friends, unsa pa imong mga secrets nga na-survive nimo ang CMU? Kanang sa studying dili lang enough ang kanabitang familiar lagi ni siya kay basig tamon na po dyan sa familiar bitaw kung if ever kanang sa kanang solving man kanang ang akong ginabot is kanang certain nga problem kanang kapilahon na ko og kanang solve andot sa magets na ko nga nang ging ani siya nga na pag ako po mag-study is kanang saba pod ko kay ingani andun siya anong ingani mo lugar ingani po You are talking yourself. Oo. Ingana pud kasagara di ba ang uban kay saba mag-study gyud.